Ang akong ngalan si Sultan Makasalong Sarip. Natawo ako sa 1939 dinhi sa Kiwalan sa Sitio Hardin, Iligan City. Pinini ang dapita among gipuyan ang akong kagikan maranaw nga tribo nagdala sa relihiyon nga Islam. Kining niyang dapita mintirihan gikan pa sa sinugdanan sa pagpuyo sa akong mga apuhan makaliwat sa mga sarip nga ang mga sarip gikan sila sa Arabo kay sarip manggid kanang naa sila. Nakapangasawa din sa pamilya Maruhom nga lumadnon nga taga Mindanao din sa Taguluan ug hangtod na kining ang dapita gihimo nga mintirihan sagrado nga area sa mga Muslim diin dito ang gibutang ang Muslim cemetery dinhi sa Sitio Hardin.